Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Ani ang nagyamigala ang pipila kayugto nining atong sugilanon. Hong Hong ni Marwa. Tabangi ko nga, magpuyong tinuod nga sa katawag, Gabriel. O Marla, og aron mahingpit ang atong kalipay. Marla, magpakasal na ta. Gusto kong makasugo na ta sa bagot ang kinabuhi, Marla. Niya ka, kumusta na? Hain karon ang puwang medalyon. Taguan ko noon ta kini sa ilawom sa karang tabay. Pero nahadlok ako nga mapunitan kini og laing tao, Marla. Kinahanglang gubon ang maong medalyon, pa. Kinahanglang mapisa-pisa ka na. Mao ka na ang gusto kong isulti kanimo. Kinahanglan nga mabuak-buak kini. Tuod ay pa si Gabriel. Ang akong uyab. Nahibaw ko. Nahibaw ka? Hangtod ka na? Gireport ni Elgin ni mo? Oo, Marla. Si Elgin pa, kumusta na siya? Napatay kayo siya ni Marwa, Marla. Sorry. Kaluhin ni Elgin. Marla, ay pakilag. Ikaw rin nag-ingon. Nga ang kinabuhi sa tao, may tagal na kung kano sa arakutob. Normal nga tao si Elgin Busa, mamatay gid siya. Naluoy lang ko niya, Gabriel. Kinahanglang maatagan siya maayong lubong. Pa, kung makagawas ko din niya, mamalik ang tanan sa Villa. Marla, kumusta ng imo pamati? Nganong mipugos ka bang paggawa sa ospital? Maayo na ko pa. O dili maayo nga, dugayon ang pagkuba sa medalyong puwa. Aniya na. Ang tanan mong katiguangan, Marla. Maayo, Papa Eddie. Kung sa'y gusto mong bahitabo karon. Gabriel, ambi ang medalyon. Ibutang din sa tunga sa lamisa. O Marla. Nana sa lamisa ang buwang medalyon. Migilak na siya sa kapuha. Uy, migilak siya. Kagilak Huwag mo tanaw sa medalyon. Duko mong tanan. Duko ko. Ayaw ka mo patintal sa iyang kanindot, sa iyang gilak. Kay dili siya gustong bukon. Pero kinahanglang daghan ang mubantay niya. Sabot mo ipasabot, Marla. Duko na ka mong tanan. Sige. Wanay magsabak. Duko na ka mo. Sarah, sa katapusang hikayon, tabangi ko sa pagpinupino ining diamanting buha. Sige na, Sarah. Katapusan ko na kininghangyo ni mo. Tabangi ko nga mahanaw ang gahom sa diamanting buha. Marla, usa na inita po. Abot lang, Gabriel. Sarah, maluoy ka. Kinahanglang wa na'y magagamit sa medalyon. Kinahanglang gubon kiniya. Kinahanglang... Bakit espera to increbo? Bakit espera to increbo? Nana! Nabuwag sa pino kayo pagkabuwag ang medalyon. Marla, Tuod! mau na ka na magkapawa sa gahom na ng maong medalyon? Oh, pa. Kinahanglan daghan ang magbantay nga dili sa matibuok og balik. Matagamay nga lugas ining maong bato. Bantayan sa usa nato. Ay, mama.
Kitang tanan ang mahimong magbalantay sa matag lugas ining gamahanang medalyon. Hibuon nato siyang bato sa atong singsing. Ug kamo na ang mubantay nga dili gyud kini maadto sa lain. Ug dili kini matipon sa ubang bahin niya nga tipak. Sige, linya na kamo o gawa kamo tag sa kalugas. Hinumdumin ninyo nga sa atong panagbuwag karon, mao kini ang katapusang higayon nga maghisguta sa gahom ining maong puwang diamante. Ilubong ato sa kalimot si Marwa ug magpakabuhi kitag normal. Matuman, Marla. Matuman. Sige, kuha na kamugtag sa kalugas sa bato. Sige. Inikuha ninyo sa inyong lugas nga mapili. Kinahanglang manumpa kamo. Nga bantayan ang maong bato nga dili matipon sa iyang mga igsuon ug dili kini gamiton alang sa personal nga katuyuan. Ako ang muuna, anak. Dinhi sa inyong atubangan. Akong ipanumpa nga ampingan ko kining gamayng lugas sa pulang bato nga dili magamit sa dinautan. Sunod. Gabriel, muhigdaon ako ha. Sige, pahuway na lang. Naluya ka sa itong gibuhat karon. Sa imong nauna, Gabriel. Wa kay usa sa akong mga paryente ang matintal sa paggamit sa maong bato. Alang sa pagpanambal o pagpamarang. Ha? Nahadlo ko. Nga doon nagiusan nila nga musakwahi, Gabriel. Nahadlok ka man dihay. Nganong imo man gibuhat? Ha? Marla? Wala ko'y kapilian, Gabriel. Dili mahimo nga usa lang kataw ang muhupot anang maong bato. Kinahanglang daghan kaayon niya. 13 mo kabuok nga nagunit sa napikas-pikas nga bato. Mag-agi una og 12 ka tawo una mahibalik sa pagkatibuok ang puwang diamante. Gusto ka. Kinahanglan mo pahuway ka una, Marla, okay? Aron maatiman na sad nato ang maabot natong kasal. Oh, Gabriel. Naghinam-hinam na kay ko nga mubiya din sa Villa. O today, unsa man kay buhaton ninyo ining maong Villa? Pastila. Kinahanglang maguba kini maong Villa. Oh, gubon? Oh, mao ka na nga ngay mo itambag ang Marla maning. Kinahanglan nga mao ka na ang may tabo. Ha? Aron wa na'y kapuy-an ang mga demonyo. Pero, tiga-timan lang may ining maubilya. O abi katungkol nga mugubay ni. Kinahanglan makumbinser mo ang tinuod nga tagihan nini nga sunugon kining maong Villa. Gusto ka, Lo Paulo. Oh, Marla. Kinahanglang sunugon kining maong Villa. Og tabunan ang tunnel nga naa sa ilawom ni ini. pero usaon man. Tingali reklamo ang tagya ini. Ang mga Alpamiro. Ako na'y bahala sa gusto ninyong mahitabo. Oh, Pa? Kinahanglang way lugar nga kapunduhan ang mga dautang espiritu sa mga barangan sa unang panahon. Salamat, Pa. Sige, pamalhin na kamo karon dayon. Kaya ron mabuhat ko na ang angay nga buhaton nining maong Villa. Mao ka na. Mo sa tumana nga kung gisulti kanina. Nay maning, Marla, ato lang una mo sa bahay sa us. O sige, buhata ka na inyo karon dayon. Marla? Oh, naunsa mo ka? Di ka pa matog? Duha ka gabi na ta dinis inyo, Gabriel. Pero, wa pa mo balik si Papa Eddie din niya. Pasagdan lang una nato ang mga mahan sa iyang gustong buhaton, Marla. Marla, Gabriel, Oh. tanawan niyo si Babo. Ha? Oh. Uy, Niulbo na kong kayo sa Villa. gipalabay lang diay ni Papa Idi nimo ang duha ka gabi. Una niya ipasunog ang Villa. Marla, kailangan ba siya mong pangupaw? Ambot, Papa. Pero ang Villa,
Murag nahimo ng kabahin sa kong kinabuhi. Unsa? Pero, Marla, kinahanglan kalimtan ni mo ang Vilya. Abangan hitabo ini. Dili mao man ay gusto mong mahitabo. Wanay maghandom sa nahitabo sa mga Vilya. Og sa nahitabo na ako, gikan sa bata pa ko. Hangtod na sa dihang naposes ko sa daotang espiritu ni Maruwa. Ug aron malimta na, kinahanglan magpakasal na ta, Marla. Ug magpalayo tayo ning dapita. Mao ka na, Marla. Gusto si Gabriel. Kinahanglan magpayo na mong duha nga malinahon o normal. Oo pa. Og salamat. Si Maris. Gusto na siya mapuyo siyang uyuan. Magtawgan na lang niya, mi. Ayaw ka bala ka pa. Ako ang imong unang anak. Busa na ako hangtod sa katapusan. Salamat, Marla. Unya, kanusaman mo magpakasal? Sa katapusan, asawa na gid ka, Marla. Ug bana ko na sa ikaw, Gabriel. Mamahimo na yung normal ang dagan sa itong kinabuhi karon. Gabriel. Mao ka na ang dugan na akong gipangandoy. Nga mamahimo ng normal ang akong kinabuhi. Wa na'y sleepwalking, wa na'y daotang espiritu, ug wa na'y barangan. Malinaw na tayo din sa bukid si Gabriel. Wa na'y Kalain minyo eh. Nga naman eh. Kalit man lang kong giluod. Marla? Marla, naunsa ka? Naunsa ka? Naglain bang imong kabuhi? Oo, Gabriel. Gabriel, mabdas naman tingali ko. Ha? Tinuod ka? Kung mo na, akong tawagan sila si Papa Maning, ug si Papa Edi, ug si Maris. Pero tayo pa sa maniguro una ta. Sige. Magpatanaw tag doktor. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.